Maadtong gabi maadtong buntag, maadtong udto, maadtong hapon kaninyong tanan tibuok kalibutan. Anya na sab ako karon aron paghisgot sa mga pulong sa Ginoo apan asa dili pa. Haw kining sugdan sa humubo nga pag-ampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit na namong amahan nga nagimlaan sa tanan anya na sa baka karon Ginoo nining orasa aron pagpadayag sa mga pulong ato sa mga kisuunan nga kuwang paghibaw. Ginoo tabangi ko Lord nga ihatag na Ginoo dugang katakos Lord ug batbat sa mga pulong kaniyan pagiha kinuha jud koy mahimo kundi jud kamutabang kanang Lord ihatag ka Lord ihatag na akong kaalam kay kadto aron nga katapong kuwang kahibaw sa imong mga tulunan nga ila pud untang matisok sa ilang una-una o kasing-kasing pero magkayusa kami tanan pag mga lagad diha kani mo sa kini tanan akong gipangadyo pinagil mismo kung anak ang bugari anton sa gaturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kasbon na ho mga isuon ko diha ni Kristo, maadtong gabi, maadtong buntag ug maadtong hapon kaninyong tanan. Agahong tema karon may tungod ining naka atong mga isuon nga dili mga Katoliko nga kanunay ra gito na sila pag mga atake sa atong simbahan. Dihay imdunggan ho nga usa ka lain nga sikta dili siya Katoliko nga miingon nga naba ko na mabasa diha sa Biblia nga ang mga pari ngadyo og bayad para sa bunsag, kumpirma, kasal uban pa. Mao nay ijang gi pangutana ug asa man kuno mabasa na sa ilang kasulatan nga mga Katoliko mas mga pari nga mangadyo og bayad sa kuan kanang pagpabunsag ug kumpirma kasal uban pa. Muna iyang pangutana kay kuan man kanana ang ato ning pamalandungan ang ijang gisulti kay kadto pod nga kuwang pud kahibaw makaingon ka jud nga tinuod tingali nga ang mga pari nga tinuod man pud lagi magpabad na man lagi pud hay magkuan nga magpabunsag ta na lagi pud budget. Kayo gato nang ibase dias basa lang kasulatan na mapoy mabasa nga naas Mateo kapitulo 10 bersikulo 8 nga ang atong Ginoo nag-ingon nga nakadawat kamo nga walay bayad busa panghatag pud mo nga walay bayad. Mateo kapitulo 10 bersikulo 8. Unsa diha pud sa kuan kanana ang uban pa pong bahin sa kasulatan nga naa sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 20 nga kadto si Simon dili Simon Pedro kun dili kadto pong ngalan Simon nga nakakita sa mga gibuhat sa mga apostoles nga naghimo ang mga milagro ang mga apostoles miingon nga ila gusto siya nga makadawat po siya gahom mubadjad siya og kanana ang kwarta parang makaangkon siya atong gahom nga sama sa giputan sa mga apostoles nga makaadjog mga masakiton ug uban pa naghimo dag mga milagro sa Ginoo pinaagi sa mga apostoles. Diaon sa may kitubag ni San Pedro mingos Pedro malaglag ka unta sa kugalingon mong salapi nagtuo ka ba nga mapalit mo ang gasa sa Dios. Buhat kapitulo 8 bersikulo kanana ay 20. Kini abi ninyo mga isuon ko diha ni Kristo kanang paghatag og kuan kanana ang pagdiman sa mga pare nga og mapabunsag ta magpa kumpirma magpa kasal nga naay bayad pero hinumduman nato nga dili na bayad sa sakramento kay dili na to mapalit ang gasa sa Dios kundi suhol ka na sa kahago sa pare
Kay ato ko doon ng basihan diha sa ibase na to sa balaang kasulatan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, ulohan 9 tudling 13 ngadto 14. Nga hingon si San Pablo nga sa walay duha-duha nasayod kamo nga kadtong nag-alagad sa templo magkuha sa inyong pagkaon o kadtong nag-alagad sa halaran nagbaybahin usab sa mga halad ug kadtong nagwali sa ebanghelyo mabuhi pud sa ebanghelyo sa kadto pa. Klaro mga igsoon ko diha ni Kristo nga ang nag-alagad sa Ginoo kinahanglan kadto nga naa kadto po ijang kabuhian. Umbot lang to pa istorya nga naa po ijang kuan kana na ang ijang kakuhaan po sa ijang pagkaon. Kay mismo ang San Pablo nag-ingon man nga ang Ginoo matud pa diha nang nasa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto 9 tudling 13 ngadto 14 nga ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa ebanghelyo mabuhi pod pinaagi sa ebanghelyo. Klaro kaadyo nga ang Ginoo nagbuot nga ang mga alagad sa Ginoo aduna poy ilang kabuhian kadto pa ka istorya nga kwarta nga arang mabuhi pod sila. Kay bisan nga ni diha sa ubang bahin sa kasulatan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo ulohan 5 tudling 7 nga si San Pablo nagaingon nga ang usa ka pangulo sa iglesia nga nagtuman sa diyang katungdanan angay ilhon sa dubli nga suhol. Sa to pa klaro nga dunay suhol. Dunay suhol nga gisgutan sa Pablo. Unang sulat ni San Pablo kan Timoteo ulohan 5 tudling 17. Unja si San Pablo gyapon nag-ingon diha sa sulat ni ikadawang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto ulohan 11 tudling 8 nga nag-ingon San Pablo samtang nag-alagad ako kaninyo gisuhulan ako sa ubang iglesia. Klaro ka jud nga si San Pablo nagasulti nga duna gayud ay suhol isip kahago sa pari nga doon sinanglan gayud ay suhulan. Naon sa man po ni San Pablo pare man mabasa na to sa Roma kapitulo 15 bersikulo 16 nga nag-alagad ako sa mayong balita gikan ni Kristo ingon nga pang pare kini San Pablo. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo kun ang pare nga mo kuan magbabadya dili balik ko no dili kana badyad sa sakramento sa pagbunyag kun dili suhol kana sa kahago sa pari. Unsa mismo sa gikaingon ko na nga diha sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto masubli na ni nga si San Pablo nag-uhag nga kadtong nag-alagad sa templo magkuha sa diyang pagkaon ug kadtong nag-alagad sa halaran may bahin usab sa mga halad ug kadtong kuan kada na ang nagwali sa ebanghelyo mabuhi sa ebanghelyo. Na inumduman na to nga bisan nga ni dihas daan tugon diha sa Sirak kapitulo 7 bersikulo 34 nga hingingon ang si Sirak na tahuran ninyo ang mga ministro o mga pare sangkapi sila sa tanan nga gisugo kanimo. Unsa may gisugo sa Ginoo sa tao. Na nga mohalad kita nga to sa pari. Mutabang kita sa pari. Kung kita madlukon ta sa Ginoo, maalagaron ta sa Ginoo, dili na ta manistil panghanibot ubot nabot muduol ta sa simbahan nga manistil pa ta magpaingon untas bari di na ta manistil paingon kita na lamang mo hagad kita mutabang kita sa atong mga pinansyal pinaagi sa buluhaton sa Ginoo pinaagi sa mga pari atos mga pari nato ihatag kay bisan nga ni sa kanana ay kanang undaan paghapon tugon sa basahon ni propeta Ezekiel ulohan 44 tudling 30 nga ang Ginoo gud nagbuot nga ang katong mga halad sama sa mga halad ikapulo adto sa mga pari. Naon sa atong panahon karon kanang nanggi naasa sama nang naasa kuan nanggi serbisyo nanggi alagad diha sa kuan kanana ang kauban sa mga pari nga naa sa kumbento naa man punay ilang madawat nga binuan dili na matawag og sweldo sigon pa rin kuan matawag nag-honorarium sama na mga sekretary naa na sila mga binuan nga ilang madawat nga pinaagi og
kanana ang kwarta. Usa dili ka na sala nang mo kuan kanana ang kun mga mo demanda mga adyo man ang pari og bahjad sa ang buto sabot nga mga adyo og kung naay magpabunjag og kwarta kay buto no naon di man po naingon og sama nga ang ikapulo. Wa naman pinikituha sa simbahan nga ang ikapulo sa pagkakaron kay kadtong balaura sa Malakias 3:10 sa dito ra man to sa Israel. Unsa sa ikaduha ng sulat ni San Pablo nga ni diha sa taga Corinto uluhan 9 tudling 6 ngadto 7 nga hingingon sa Pablo nga kinahanglan mo hatag ang tagsa-tagsa sumala siyang gusto ug wa na pugsa. Mao na nga ang sige kaingon ko na ang mga pare ang adya na to tabangan kaysa daan pa nga ni gihapon tugon sa Isayas 61:6 nagaingon mga ning atong Ginoo nga kanan nang kamo tawgon og mga pari tawgon kamo sa mga tawag alagad sa Dios magkaon kamo sa kadato sa kanasuran. Naon sa ang mga pari man mao gihatagan og otorite sa Ginoo. Kay matud pa sa Malakias 2:7 nga katungdanan sa mga pari ang pagtudlo may tungod sa kaalam sa Dios kinahanglan adto kanila magpagasadyon ang akong katawhan bahin sa kabuton kay sila man mao mga sinugo sa Ginoo nga Dios. Malakias 2:7 unsa mismo sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10 gihimo mo silang gingharian sa mga pari ug maghari sila sa tibuok kalibutan. Busa ang mga pari ang adya natong tabangan kay sila mga alagad sa Ginoo. Sila may gitugyanan sa Ginoo sa pagdumala sa iyang mga katawhan aron nga dili mahimulag ngadto ni Diya aron kanunay mahiduol kita ngadto sa Ginoo pinaagi sa mga pari kay ang mga pari mao may dako ug otorite nga gitugyan sa Ginoo para kanato. Busa ang adyan kita mutahod ta sa mga pari kay matud pa nga ni sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 17 tahuran ninyo ang inyong mga pangulo kay wala sila palay pag-atiman sa inyong mga kalag. Hebreo 13:17 busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga ato kadto kanang tumanon unsay gikuan sa Ginoo kay mauman kanay ijang kaubuton nga atong tabangan ang mga pari. Amen. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kining atong mga igsuon nga mga dili katoliko kanunay nagaatake sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Busa ang adyan kita magtuki nini mamalandong kita magpakisajod kita kung unsay kaubuton sa Ginoo para kanato. Amen. Mao na diha o maora po na ahong ikapaambit ninyo mga igsuon ko diha ni Kristo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo nga imong mga pulong nga ahon ang ikabatbat Lord. Salamat Ginoo nga sa mga grasya nga gihatag sa kusog Lord ug tabangi po Lord nga kadto pong nakadungog nga anta matisok kini silang unahon nagkasing-kasing aron makahulig-on kini di sa ilang pagtuo diha kanimo. Basta kini tanan nahong gipangadyo og naagi mo sumuto na kabuhig hari antud sa katuran sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.